Natay pinapatata style karong buntag mga amigo. Itlog linabunan pod ato ning i dungan og pamahaw. Luto na ang atong patatas nga side dish. Buwad lunggo-lunggo pamahaw. Kaman mo duty na. Dayon parisan dayon ni nato og kape kay para nga sulbad ang pamahaw. Kahumot sa lunggo-lunggo. Mariflor Gonato Nguyen naaron sa Texas, USA. Naara ang buwad lunggo-lunggo day. Kaon ka ni Flor. Nagpanawag na ang buwad lunggo-lunggo, Flor. Sausaw ta na rin suka ang aslom kayo. Pagkahumot. Ayong buntag ka natong tanan mga amigo, amiga. Okay, luto na ang atong boiled egg. Uy, nang lamsit man. Nahinay ka na kog luto ng suila in taon ang itlog. Ta. Ato parisan og kape ang ato buwad, guys. Kalami ang kaon. Kape tami ko. Inainitan na ato tami. Haunta. Day, Christine. Muho. Mahaw to day. Pusudan boiled egg. Piniritong lunggo-lunggo. May side dish nga patatas nga kanon. Naparisan day nato aning para mainitan nato tami. Nga unta mga guys. Ato buto nagsuka gamay. Do. Suka ni Madam Grace. Papa na ako katimbuli. Mga unta mga amigo. Buwad niya palitan o kape. Dahil Christine Torion. Nga unta. Nguho, Christine nguho. Mariflor. Buwaday. Lunggo-lunggo. Napay patatas. Boiled egg, guys. Nanay Karim, mga unta nanay Karim, Mother Glory. Ang inahak nga rin, midali paglinggo rin kung ako kapit, kung bulintang. Sipat ng akong niyay migo eh. Buyag. Sama ko yung bulit. Ano mo itong bigyan sa Facebook ba?
tampos. Siguro to tampos. Ikaw na ako ikong dito. Nakalimot ko. Tama ka. Ako ang tanaw niya. Ako ang tanaw niya. Ako ang tanaw. Kalimot ko naman. Marvin Isales to. Mga kaunta to. Masi, dudong Marvin Isales kay nabuutan na gyud in taon kaayo ron, hindot na kay balay sa kamutis. Marvin Isales. Mga kaunta. Buwan ako sultan. Lunggo-lunggo. Ang ipay sa kape. Judy Santa Maria, mamahaw ta Jud. Kalimot mo sudo ako mga Mig Ispaldon. Mamahaw ta Mig. Dai Marjorie. Kantansyo Sala. Mamahaw ta dai. Buat budburon. Ay pagkalimot dai Marjorie. Ay arangkada pang himpapawi dayon dai. Sakto kayo timpla. Mother Victoria. Oo. Boiled egg, mother. Nabuwad. Makaon ka ani, mother? Boiled egg, buwad, higupan din kape, mother. Tight na. Majuti na ko nun ikataod-taod. Day, Mimi, nagmata na ka, Day? Merasol, mabulay, abila. Lumahaw na, Day. Tintin Borla. That's me at TV. Ako sister. Ate Kunsing. Consuelo TV. I-subscribe ninyo guys, Consuelo TV. Ogdan Bandan.
Tatas. Man pamahong. Salamat kayo guys. Thank you for watching. Subscribe niyo guys si Yuyong Otero Vlogs sa YouTube. Day Maricor, Opon, good morning. Busog na ko Day Maricor, Marika, Opon. Tintin, Laxmia TV. Guys, Consuelo TV. Ato i-subscribe. O Vandan. O Danvan. Pahit lang pamahaw. Ay kalimutong subscribe guys. Yuyong Otero Vlogs. Busog na mo, duty na ko.